up guys? This is me again, Jelly, your friend. Jelly. Balik. What's up guys? This is me again, Jelly, your friend. Jelly, delivery. So guys, karon is nag-intro ko diri sa balay kay akong i-vlog karon ang among surprise para ni pastor ug ni pastora. So karon diay silang wedding anniversary. Today is November 10, 2020 and karon ang ilang ika-27th year wedding anniversary kung wala ko masayop. So karon pa pud may adlaw na kahuna-huna. Actually nakahuna na ako pag biyagi pa mga adlaw pero karon jud mi karon pa kung kanang karon pa mi nagkasabot sa mga kauban sa church nga mas surprise na mas la pastora. So ningon ta mo isa ka kauban nga nag-uulay sila pastora ka walay mi greet nila and gyanga ko kay bro ko gikulbaan nga excited sa buhaton. So ako ipakita ninyo ang tanan namong gihimo nana mi gama nga GC. So dito mi nagka-communicate sa mga kauban sa churches and mo to na mga ninghatag. Salamat kay sa mga naghatag. So ang Ginoo na sa ilang ninyo ninyo nga gihatag. Hi! And mo to siya guys and so mo to ayaw ko kay mo sa isulti kay as in excited. Tingnan 7 PM aton mo aton mi sa church wala kay boss la pastora nga mudong dito. Tawag to. So mo to and inya alas 7 magdungan mi tanan walay maguna kay para dili makaibas la pastora ug pastor kay wala magisla alamag abi nila kay bisra ang mga tawo wala ra pa kay alam ang anniversary nila. So mo to ipakita na ko ni tanan nanay nag-anda mag-bouquet, nanay ni hatag og cake, nanay ni hatag og mga sudan. So mo to wala ko lang may sulti kay excited ko kaayo. So ako ipakita ninyo inya then i-update lang na ko kung sa mga panghitabo. See you. So na mga bata, greet mo ni pastor. Happy anniversary, Pastor! Pastora. Keep safe and ayaw mo kabalakan na ang Ginoo ninyo. And salamat nga ning abot mo. Ay Kape explain. So ako i-update niyo. Bye. So guys, ang oras karon is alas 6:10 na sa gabi then wala pa niabot si Milyang. Na dito si Makmak o si Nar kay makuha sila og dahon sa saging kay mga mabutangan sa pagkaon kay for information dahil guys is magbudol fight dito sa church. So mo nang manguha sila dahon saging ato ila Jipoy. So wala pa gyud nabot si Milyang. Gin-update ra mo nako inja kung magpaabot kami sa church kay lagi dapat magdungan may walay maguna. Zero na Walay mauwi. Kanila open na yun. So mana nakailas na may pero wala pa sa. So see you later. So karon guys is padung kami sa church kay nabot na si Milyang dara. Anang katalikod si Milyang na nahihinat pa siya nabot. Dara dan uban naman si Mika o si Jared ko na natumbas Jared. So padung na nagkaroon sa church. Uyaw. Nanay mi diri sa church. Nanay mi diri sa church dan. Amo na surprise la pastor ka. Na namin dito sa church o namin dito sa multicab. Nakita ninyo lang mga bata. Daga make up. Nanat. Alibuts! So many others. So namin dito sa church. Nakakita lang si pastora nga namin niya. Daghan kami nangabot dito sa simbahan. Pero nakita nila nga mamidala. Pas na kayo bawa kay niya. Andiya, inaghatag ka ng magkantapod sila Makmak. So si Makmak o si Nar is nibalik pa sa ilang giagian kaya nagkuha pa gitar. Ayaw ko sabang kaya kita rin naman. So kanang akong kugmo. Alibuts! Okay, sige. I-update mo na mo India. So mo na siya. Flower shop. Dili wala pa shop. Yes kayo, dadala naghimo. Kung ganang ganahan mo order. Ito ang interview sa Ima. Interview.
Hi, Ma'am Emma. Hi. Unsa man ang imong gibati samtang gihimo katong buwak? Of course. You know, my passion in life. Yes. Bitaw, samagaw kay siya, no? Liwat sa gay niya ang iyang mga binuhatan, no? Makakita niya si Mama. Are sa pastora. Na si pastora. Okay, mo din atong among pastora. Pila ka ikaw pila to pastora. Ika. Ah, 29. Happy 29th wedding anniversary nila pastora. Nandiyan mo na yung ilang handa. Oy! Oh, ayaw mo kabalaka kaya ang baboy gilawgan pa. Okay, dara. Lingkod sa pastor, pastora. Lingkod sa pastor. Lingkod na pastor. Oh, dara mga bisita oh. Ah, sige. Naisulti sa pastora. Naman. Ah, shoot. Sige, sa ito. Sige, Liz. Gutom ng pastor. Nanguyog din sa. Tanaw lagi sa inyong anniversary, pastora. Tanaw sa inyong anniversary. Okay. Datang singiris. Kaya kaya videohan ako sila. Salamat sa kanang surpresa to me. Na-surprise mo kadaghan mo kayo. Si Jill salamat sa kasama ni Jill. Narin sa secret one surprise. Bani ni Sam. Bani Eva. Ninyo tanan. Inawang mag-spray sa inyong pag-pagkasama. Ingon din inyong pastor. Mayon kayo may nag-celebrate ba ninyo sa among ika-29 anniversary sa among gaminyoon. Yee! Tawag sa Ginoo ni abot aron kuya. Karang naipaliw sa tuday o kan ba sila mulukot tayo. Kaya isa rin. Ay, dinungag ko no. Karang ako pa sila. Sa ako. Ilagaran ko na mong luto rin mong lukot. Hindi mapahinaya. Salamat din sa mga anniversary, sa surprise sa anniversary. Yay! Yay! Kaya tag pastor, pastora. Sponsor by Emma na. Surprise is tanan preparon o niya sa sunod kung na mo surprise may mga ibidaan. So dahil salamat ninyo Ang kapastor. sa mga kabataan
sa Ginoo. Padagat ni sa among anniversary pod. God bless us all. Merry Christmas and Happy New Year. Oh, Merry Christmas! Salamat guys sa dahil nag-sponsor wala tampong karon. Salamat kayo. Sa ginako ma-impress may mention ng ngalan pero nagpasalamat kayo sa inyo. Oh, we love you. God bless you. God bless you. Salamat sa Ay, kiss ko na! Harap ko, sige. Salamat sa tanan. Aguan! Pangina lang ng sigatir. Mga nata. Wala nakapalit og cake, pasura kay sarado na. Picture. Tonight, I opened up my eyes. Tonight, I'm wide awake and I'm breaking into. I can't make it. Will you save my life? Tonight, I'm talking in my sleep. So guys, mo na ang pahitabo karon dito sa simbahan. Tadang! So kinis na mga bata nang uyog man mo nang ipahugas. Tara mo nang hugas. Ninya, PM lang mo kung may gusto mong hugas. Oh, make up pa na kilay. Lawag kilay kung gusto mo pakilay na tao tayo happy mo kay darang termine. Mastermind sa kilay ni Juan Magdi. Naglaban rin ang oras ito. Medyo ang namoy dai. Ingani on pagbugas guys. Kinahanglan magbutak-butak kag kuan. Ana. Tap. Tap. And then kuyaw. Yes, ayan, kanta ni kuan. Theme song ni kuan ni Margie. Yes, I do the washing. Yes, I do the cleaning. Che, this is how we hugas. Ha? So, mo na ni nabilin sa pagkaon mo, pastors. Na. Isugo na pagka sinong Joy Batan. Imo na katan? Di mo lang sila. Amo bahal na. Diet na. Right, ma'am? Pero kung sa tayo? Again, the first time. Ikaw na nag-duway ka suway diet ya. Hi, ma'am. Kumusta man yung pagkaon? Okay kayo. Koday. Lamig kayo. Yes. Koday. Api na bishel? Dali na. Arik, ari, pastor. Ay, wala ko naman. Wala. Uy, Cheke. uy. Is the Lord. Uy, sudah na ito kwarta kay. Yee! Salamat doon ang pulo ni Lord. Amen. Amen.
Pastor, salamat Shopee. Ay, Ang ngayon, ginagamay na bag sa ni Marta. salamat sa kapal. Salamat sa regalo kay. Bakit yung dapat na nimugtong pa? Salamat sa tanan ng mga sisiyo. Pero wala na pala tayo ng mga tungka. Siging maningin. Salamat kayo. Salamat kayo rin, bless. Salamat sa Diyo. Kakamay yung gihatag, isabot nga, daghan, kwarta mo ito. Yay! So guys, nakaahot na din sa balay. Feeling happy. Before happy and after sad. Bitaw. So mo to tanan ni hitabo guys. Wala man ako na videohan gid tanan, wala na ako na capture tanan sa camera ang tanan nga nahitabo. But basta kay mo to yung tabo na nahitabo ang dapat nga mahitabo. So nalipay sila pastor and na-appreciate nila ang mga efforts sa tanan nga mga kaisuunan og ako ang na-shock sa kadaghan sa mga bata nga nanguban char. Pero nanghugas sila pagkahuman. Tapos Margie, tanay! Sila tangang si Margie. Si Margie dahil sininyo nang hugas, shout out. O si Joseph, oy, nang hugas. So, salamat po ko nila and salamat sa tanan nga niyo ko ni-cooperate po sa mga nag-chat, naghatag sa ilahang part. Kami wala minahatag sa financial but mo to idea lang mo. And mo to tanan guys ang hitabo sa pa-surprise na mo nila pastor para silang wedding anniversary. Simple but ang importante is malipayon ang tagaan paglaing tuig ang ilang kami yun. So thank you so much for watching this video guys and I hope you are blessed and if you do please like this video and subscribe to my channel kung wala pa ka nakasubscribe and hope to see you on my next vlog. Bye!